Mayong adlaw mga higala, kininausab si Mr. A. Ariel Mar Iscaro upod ang akong partner nga si DJ Jerel sa kahapong nagdaan with DJ A, Ate Flor and DJ Jerel. Karong adlaw bagong sugilano ng atong hatagag kinabuhi ug ato kining giuluhan igsuon ko. Ang atong sugilanon mahitungod sa istorya sa duha ka managsuon nga tawgon lang nato sa pangalan Junjun o George. Si George mao ang kamagulangan sa duha ka managsuon. Si George buotan, masinabtanon og pirming nagpaubos. Samtang si Junjun mao ang usa ka tawo nga dunay handom sa kinabuhi apan dili kasama ang iyang igsuon or dili kauban mga higala. Sa atong pagsugod, sundan nato silang duha nga kauban ang ilang mga barkada. Manoy. Mayong adlaw Manoy. Kumusta man ang imong katuog Manoy? Okay ra? Okay la. Smiling ka kayo Manoy no? Siguro doon na nay babae nga gihigugma. Wala pa gid man Wala pa. Basta kinahanglan lang sa aton kabuhi mag-smile ta kay madali sina magtigulan. Maugyan Manoy. Pero unsa kay mayo Manoy og kuan, manlakaw ta sa atong mga barkada. Nga okay ra ka di. Sige. Pero mamahaw sa siguro ta Manoy. Basi mo pas mo ta ba? Ikaw gid wala ka gid ka. Nakalungag naman ko, dugay manggod kang nakamata mo nga naglungag na lang ko aron sa imong pagmata, makakaon na ta. Sige. Sige. Salamat. Are, atos kusina Manoy. Balik. Abi ni mo Manoy, malipayon ko kay bisag wa na sila ni Papa ug ni Mama. Apan pinahangga gyapon ta sa Ginoo kay wa man ta niya biyae og nakahuman na kita sa tong eskwela Manoy, di ba Manoy? Pato din ha. Bisag ang tinuod. Dili ta man nagsuon sa inahan pero pinangga gyapon ta ni Papa. Pinangga pud ka ni Mama. Og buhi pa lang sila karon Manoy. Siguro wa ta magkatibulaag og maayo. Ano ka bala? Kabiga nga magutod kita. Tiaw mo na ako Bisaya samtang ikaw Ilonggo tungod dito ka gipanganak sa Iloilo. Tarso ka gid mo. I love you Manoy. I love you utod ko. George, kadang okay ka? Oy. Nung Dante. Oo, okay ka? Anong bot mo sila nga Kanang- okay magida pa. Kanang ang buta ko ipasabot nga naay bangga sa awit versus instrumental dito sa laing baryo ba? Saman. Dalang gid Joy Dante ha. Nga ako gid ang imo gin palapitan. Aw. Basig Di gana. bala, maayo man, madamo man dira sang nga maayo nga manugtukat. Ayaw nagbalibari Manoy. Kay gusto namo nga kamo ni Kuya Dante mo ay magkuyog. Jun. Okay lang sa'yo? Okay lang Manoy. Kay basi pa lang makadaog ka. Sige na Manoy. Pwede ikaw lang ang mutambong. At sige, akong distingan. Sige Joy, saan na ba na? Karon na mismong gabi Pwede ka? Sige. Congrats daan Manoy. Jun, madamong salamat sa suporta utod ko.
Atong dawaton sa masipang pakpak, sa dili mamakpak ug sa may kamot. Atong dawaton ang atong unang contestant nga si Mr. George Mendoza sa iyang instrumental. Idol ko na, idol ko na. Ako ng manoy, ako ng manoy. Woo! Woohoo! Kay tagal kitang hinanap-hanap, nihintay at pinapangarap. Ngayong nakita kay di ako papayag. Idol, ayaw doon. Sa piling ko, mawalay pa. Salamat kay kang gimidaog manoy. Idol Ako gati ka maglaog manoy. na. Ako magdaog. O karon kay nadawat na ba ni mo ang imong daog, Mr. Mendoza? Oh, Manghinaot mi sa sunod competition pohon. Naanapod ka nga mahimong mulingaw sa mga tao ha sa imong kanta ug ang imuhang instrument no. do sa hindi gapon ako makapati. Sir, You're the best manoy para sa ako. wala mo nga salamat, sir. Okay, wala sa ganuman Brad, murag, wa ka na ba tayo sa magigson, Brad? Si Junjun? Oo, Ang ngam-ngaman. kay sa akong paminaw, Brad, murag nausap man ang imong igsoon, Brad. Ha? Kay kagahapon lang nakita na ko siya dito nga nag-inom sa tindahan ba? Mura man tog dasok ko, Brad. Anong but mo silingon, Chudong? Wa ka na masina nimo ang imong igsoon ba? Basi kun nasina na siya nimo. Hindi ako makangop sang but mo silingon. Pwede siguro istoryahan ninyong magsuon kay basig naalang mo'y wa pagtagdanay ba? Way pagtagdanay sa usag-usa. Kung bahin sa mga daw, okay lang man siya. Wala ko sang nabantayan o kung nakita nga paglain sa iya mga hulag. Kung mahimo istoryahan lang na ninyo, dong. Sige, Chudong. Ako lang sa panilagan. Sige. Agod mapamatuduan ko gid kon ustong imong ginasiling. Sige lang, pabay lang. Kag makigambal man ako sa iya. Sige. Puisit! Oh, Kay linit. Junjun. Nano ka? Wala manoy. Katuog lang magbalik diha. Pasagdi lang ko dire. Sigurado ka nga okay ka lang? Okay lang manoy. Sige. Matulog ako ha. Nakibot ako sa... Kung ano naman ang problema, isugid mo na sa akon, boss, ha? Wala manoy, wala. John? Daw akid ka? Wala manoy, sige. Balik lang sa pagkatog. Sige. Tawagal ako kung ano ang problema mo diri, ha? Oh. Amo na ko, John. Matulog ka na dira. Sa mo ka ba rin nanawag? Uy, si Mr. Jeril man eh. Hello? Hello. Mr. Jeril, sa ba to? Wala ka bala na hisa sa kadalagan nga naagom sa imong magulang? Naisa man gani, pero anong ko na kay utod ko siya? Ha? Di pala nga maayo ka man magtukar. Oh,
Di bala sunod ka mo sa imo amay? Pabay ilang na ang pagtukar ko. Importante. Mas makabalo siya sa akon eh. Makakanta sa samtang ako ya. Wala ko ya sang lugar sa kanta-kanta ngayon ya. Pwede ka bala nga makikita sa akon? Mayambalan kita. Sa saan oh? Sa bus na mismo? Oo, kung may time ka, boss. Boss na mismo. Sige. Makadto ako dira. Makwartahan ini. Gani, pabuton mo ikaw. Sige ah. Bye. Oh, arin ako sa matubang. Ay, Nakahibalo ako. Dali lang ha. Makapian na kita samtang hindi na. Hindi na kinahanglan nina. ikaw gid nga bata. Suplado gid bala sa iyo. Ang importante sa akong subong, ang ginhambal mo nga makwartahan. Ano balay na? Manugbaligya ako siya, bo? Uy. Do kaalam sa imo no. Ah, kung parte dira, patawara ko nga hindi ako makapasalig. Ano? Balibaran- Balibaran mo ang grasya nga ini. Balibaran ko ikaw sa dira nga paagi. Abnormal lang ang nagabalibad sa karon nga panahon. Junjun, Oh? kwarta ang manahalon subong. Kwarta. Kwarta. Oh, huh? Wala ka bala hisa sa imong magulang? Siya, padayon ang pagpangwarta niya. Pero ikaw, kung magpasugot ka lang, mas dako ang maganansya mo kaysa imong magulang. Matuod ka? Karon na mismo mabaligya ako, siya, bo? Di lang anay, relax lang. Di na ako makahulat sang relax. Gusto ko subong mismo. Relax lang. Kagaya ko bala kwarta. Hatagan ko ikaw sang kwarta subong, pero hindi ka lang anay magbaligya sang siya po subong. Aha, Kinahanglan pinuon na to ng pag. pinuhon. Oh. Pamati bala sa akon. Bisaya. English? Bahala kung Tagalog na dira. Tagalog? Basta kay pinuhon kanami. na to ng pag. Kanami unsang amo sina. Oh, oh? Oh. Kadamo sang mga kwartang. Chismil ini. Hindi lang amoy nang mabaton mo kung magpasugot ka, kag kung magtuman ka lang Kwarta? sang Amina, amina. Amina. Kwarta. Kwarta. Hangol gid matukot. Hangag nga ba? Maraming isang ako nga pamatyagya. Daw, di kita ko yung maribot. Able! John, abrihan na ako. John, ano ka dira? Are, ako, Abri palihog. ano? Ano, Manoy? John, anong tapos sa iyo? Kapulas sa mga mata mo. Kag daw, hubog ka? Ako, Apang, wala ka man ng kapanimaw sa alak ha? Ano tapos sa iyo? Hindi na ako magpatiha, Manoy, Abi, dawatan Taba. ng gitara ko, be. Palihog ko butang sinasa. Pamati abala, Manoy, kay matugtog ko, Manoy. Gay, pamati abala, Manoy, oh. Tukaran ta ka sa Mantomas. Pamati. Dosa. Abi, gusto nina. Ha? Ang gitara, be. Hindi Ano mo ka pala nga bata ka, Nga di mo gid ko pagpauyatan sa gitara mga naman. Kabalo man ko magilong ko. Hindi ko ikaw mangpan. Ano ba tapos sa iyo mo? Wala. Ano ba natapos sa bata? Nang ano gani nang
ano gani nang tukar nga kuan manoy nang tungkutong ano gani na manoy. Diyos ko, ano ba naman bata na ini? Papawaya lang siguro anay ako manoy. Sa bus lang kita mambalanay. Sige. Nakakaon ka na? Tapos na, ginubos kong sudan sa lamisa. Pati ang plato, ginkit-kit ko. Diyos ko. Sige. Magpahuwi ka na dali. Good night, Manoy. Matapos sa utot ko. Ay, daw sa malain ng panagupnup ko sini. Ay, kasakit sa ulo ko. Ay, agay. Daw nagilonggo ko gulpi. John, Manoy. magpumahaw ka na. Ari na daling pagkaon sa lamisa. Oh, Manoy. Mauna na ako lakas sa imo ha, kay may harap akong tukar dito sa lain nga banwa ha. Sige, Manoy. Mambalaan na kita karon na pag-abot ko. Aton hatagan sa masipa nga palakpak sa wala kamot kag may kamot si Mr. George Mendoza. Hey, alright. Idol ka na, idol. Sige, idol ko na. Yeah. Araw-gabi, bakit naaalala ka't di ko malimot-limot ang sa atin ay nagdaan. Kung nagtatampo ka ay kailangan bang ganyan? Dinggin ang dahilan at ako ay pagbigyan. Kailangan ko ang tunay na pag-ibig mo dahil tanging Arin ako sa tubang mamanay. Ano balay ng pakikambalan mo sa ako na? John, sugiri ako sa matuod ha. Manoy? Busy ako pero may kag... Wala na katasang panahon nga makabanding nga doha. Ano ba nakakatubo sa imo? Wala, Manoy. Kag... kung mahimo, ako na makigambal sa imo, Manoy. Pwede. Ano ba lahi nga? Yamban. Gusto ko nga mabulag na ako sa aton banda, Manoy. Op! Kung mahimo, Manoy, mularag ako sa Cebu. Kag ikaw na lang ang ibilin ko diri sa Bacolod, Manoy. Pwede? Pero, nga kahinali sini. Hindi ako makahangop sa imo, John. Hindi ako mapasugot sina. Pero Manoy, kinahanglan ko man sang kahilwayan. Hindi naman tanan nga tion mag-updanay kita nga duha. Ano Tungod kahilwayan ng... Gusto ko, Manoy. Gusto ko nga mag-isahanon. Tungod gusto ko man pagitaon ang para sa akon. Puro na lang Hindi ikaw. ako makahangop sa imo, John. Abi mo, Manoy, ang matuod. Ang matuod, Manoy, nahisa ako sa imo. Ano? Nahisa ako sa imo tungod mas maayo ka sang sa akon. John, hindi matuod din ha. Gani mas pakamaayuhon ko pa, Manoy. Mas pakamaayuhon ko pa nga magpalayo na lang sa imo. Abi ko anay ang kadalagan naton nga duha. Apaw paano ko man may pakita sa tanan ang akong talento, Manoy. John, maayo ka matukar. Ginakasubo ko, Manoy. Mas importante sa ako ng para sa akon. Hindi nga para sa ato nga duha. Kag patawara ako, Manoy. Abi ko anay palangga mo ako bilang magulang. Palangga ko ikaw. Apa nga yung nagsubong kasi na? Palangga ko ikaw, Manoy, pero dili ko mabatas ka.
Dili ko mapatas nga tupungan ang imo'y kasarang. Ano ba lang Ultimo ginapanghamban mo lang ay na? ako. Diyos ko, ano ba lang nagkakatabo sa utod ko ay ni? Nahimos, Bilang siya nahimos ko na ang mga gamit ko. Pati ang mga bayo ko. Kag salamat sa imo pagpalangga sa akon, Manoy. Yun hindi ako makangusay mo. Nga nagsubong kasi na. Wala ko ikaw ginsik ko ay kag... Diyos ko, ano ba lang nagkakatabo sa imo? Ilabi sa tanan. Diyos ko, hindi ako labaw sa imo. Tungod pareho kita nga nakasunod sa abilidad ng aton amay. Abo na lang ining katapusan na kapag itanay, Manoy. Pangitaon ko ang para sa akon. Hindi. John, Manoy. Palangga ko ikaw isip utod ko. Apang hindi ko gusto. Hindi ko gusto kapag pirdihanay kita, Manoy. nga nagsubong kasi na John. Hindi ka nagid pala magpapabugong sa akon. Hindi ka nagid pala magpapugong. Bugos sa gid ang akong desisyon, Manoy. Bugos ang akong desisyon nga magpalayo. Diyos ko, Kag paalam sa imo, Manoy. hindi. Paalam. John. Dira ka na. John Mendoza, Nami magaling ko magtukaray, no? Aw, pasensya na, naka-ilonggo ko. Mga amigo, saman, kanang, nakoy, kantahon ba, kanang, mayroon tag, dili mo manaway nako, no? Okay na ninyo? Tiyo, kailan na siya. Sige. Okay, lala. Sige. Ako ning kantahon ang kanta ni Jaime Salazar nga Panumpa. Para ni sa akong gikapingawang igsuon nga sobra na napo katuig nga wa mi nag-abot. Sige. Matay kami sa nako, ano na? Oh, sige ah. Oh. Oh, sige ah. Mamati kami ha. Sige. Nga doon nagalaay na gina pabatsag mo dong George. Ano, wala gid ka sa balita sa manghod mo kung sa diin na? Wala gid choy tante. Kaloy man sang manghod mo, no? Nagpalayo man sa dire. Tani, updanay ka mo nga sa inyo nga banda. Tugtub subong. Hindi ako makahangop kung nga nagsubong sa tungutod ko. Ano ba lang natapos sa iyo? Choy Dante, may nahibalaan ka ba lang kung nga nagsubong sa tung akong nga utod? Choy Dante, kung may nahibalaan ka, palihog, sugiri ako. Sugiri ako, Choy. Nga nag-amo sa to. Nga naglain ng manghod ko. Magpamati ka sa akon kay sugiran ko ikaw. Ang matuod, ginhagad si John sa isa ka tawo nga si Mr. Jerel. Agod ko no mangin pusher. Paano ka nakahibalo si na Choy? Dira ko sang tion nga nagambalanay sila. Kag mismo dira sa tindahan ni Inday Jolie. Dira sila naghambalanay nga duha. Nakabati na ako sa ngalan ngayon na. Kagabi mo, nakita ko kagin tagaan sa sang damo nga kwarta. Naglibo pa balahaw. Madugay na balay na, Choy. Nga karoon mo lang iniginsugid sa akon. Tuwa di ako maluyag nga maakig ka sa manghod mo. Ginoo ko. Kuntan hindi pa mangin ulihi ang tanan. Hindi pa kuntani. Ay, inom. Ay, inom ta, inom.
Kay tapos ini. Ah, Ato naman ta sa bar. Amugid. Igpat-igpat bala. Din, igpat. Diri sa Cebu. Ay, oo. Kipiat. Mga dalok ket sa Uy! no. John, hi John. Ay. Oh, imo ni. Oh, sige pa. Suyop pa ka mo, suyop. Kadiyot lang kay tukaran ta mo sa midli ni Max Urban. Ready mo? Panayaw mo ha. Sige. Panayaw mo. Mula mong mga gago-gago. Sige, panayaw. Panayaw. Sige. Oh. Woohoo! Yeah. Mga para na sa mga gago-gago. Isag bukid kadtong among Mario. Oh! Magpista aro na joy disco. Ang ngayon ka mo kanta, Mikoy. Saray na. Oho, saray-saray, oh. Pinobre lang Okay. kaayo. Woohoo! Okay kayo. Ngaray na sikat nga tan-awon. Oh, tanaw ng mga puti nga paa. Isulob nga ka. Oh, ang ayan kay Smikoy mo kanta. Jutay ang naong. Pahong sook way perfume. Saman, Mikoy. Pagkaswerte. Oh. Nako pagkaswerte. Oh. Kay ang Rayna. Ako'y nakonsorte. Oh. Nagsulob ko. Chilas nga plastic ug may barong wa kalabi. Suyop. Suyop. Oh, nga namihilak ba ka dyan, John? Ibigaw ko sa akong igsoon. Saan ba ka? Pasaylo ako, Manoy. Hal, nagdrama naman ka, dira. Kanamit at sa tukar-tukar. Ano sa mga ka, uy? Nahinumdum ko sa akong maguwag. Manoy. Wala na, nagbuwang. Badayon sa iya ba? Buwang. Padayon ba sa inyo tukar? Sige, padayon sa inyo tukar. Woohoo! Manayon to! Unsa may maayo. Sige. Paminawa ang tugtog ning akong gitara. Jun! Pero ka nagtugtugin mong gitara, oy! Mura namang kagayabag yan. Ito upay mong luha og sipon. Oy, Mikoy. Pahunungan na siya, Mikoy. Ano? Oh. Masaman, Mikoy? Mukanta ba ka, Mikoy? Pakatawa na si Mikoy, Jun. Sige, bay, Mikoy. Kanta, bay, Mikoy. Kanta. Anong katawon mo? Kanta sang bibingka, bay, Mikoy. Bibingka. Oh, bibingka. Oh, pamatso ko nung tingog, Mikoy. Pamatso. Kalamido pa minaw eh. Tukar, Jun, tukar. Sa mong bibingka, hindi ka ba maakansi ang pakilabihang mukara? Nagtisngi nagngisi, ibutangan pagayod o pasas sa tunga sa iyang likid. Isang tagbay titagan ang muapas kay talag sa unang kalamit. Ko ba katawa? Hindi makalaw! Mong bibingka, Yung kulungo, mas kamalami ko lang ako samo ka. Daw wala na nagahuluhambal si Junjun, pero labay man ang ako na. Malabay lang ko, Mikoy. Sabat ba? Ano? Inahang! Wala na tayo limno ni mo. John! Oh. Jun! Sino gani pangalan ko? Sino pangalan ko? Koy? Koy? Wala na. Koy? Bangag na ganyan. Sige, bangag. Lagi manas ko bang bangag. Lahi na bangag. Banghag! Banghag na sa... Daw mga kanding kita sini. Ano abi kon malakat na kita? Mga wata karbaw! Mikoy! Karbaw naman.
Hindi santa na pala ang naton nga. Kuan bala sa karpa pala. Parbaw naman. Di lang ko magupon sa inyo. Ha? Dali lang ko anay. Daw mo mag-umon kami sa imo to. Matukar lang ko sang paborito ni Manoy. Ano ang Ang karong tukar nga, pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Makanta ko. Kaya, lines, camera, action! Libago na sa mo? Oh, huwag ka nagkatagya. Libagon ako. Wag na. Kaya ba din? Wala na gani siya. Wag na gini. Tulog Ba- tanoy. Bangag. Bangag na gini siya, bangag. Bangag na gini. Bangag na gini. Tulog tanay. Tulog tanay ah. Junjun, hindi. Hindi ka magtabok. Hindi. Junjun! Ano itong ginamgo ko sa utod ko? Nagtabok ko na sa sasdalan. Wala sinamati sa ako. Tugtog nga nabunggan sa dako nga truck. Junjun, ano po silingon sini? Sino pala ina? Kabas mo Ako, hindi. sinukto ka. Estudyante. Pwede kantuan mo ang mangod ba? Di na manghud ko. Ato sa ospital. Ano natapos sa utod ko, Choy? Basta kay kanto ilang ah. Sige. Sige. Updan ko ito kung sa din ospital. Pagdali. Umayos lang ako, Choy. Umayos lang ako, dali. Anong natapos sa inyo? Junjun. Sugiri ako. Anong natapos sa inyo? Pwede. Patawara. Ako manoy. Junjun. Jun, wala ko nagdumot sa iyo. Ikaw ang nagpalayo. Anong natapos sa iyo, Sugiri ako? Nga nagdusubong sinang tagway. Manoy. Sugiri ako. Anong natapos sa iyo sa malawig panahon nga nadula ka? Nga nagbulagi kita. Sugiri ako. Dagin. May ginawin sa sayo mo. Ano? Ano yun ha? Kung wala na ako, bawatihan mo ang sidi nga. Manoy, pwede. Pwede, ipalapit sa ako na mo. Talong ka. Junjun. Manoy. Junjun ka nga nagtalang kasang banas ngayon mong isupay. Wala mo kinpamatian. Nga naglain ka sa direksyon, Junjun. Tagay Kung tani wala ini matabo sa imo. patawad. Manoy. Jun, Papel. ano ini? Papel. Basta. Tagay ko doon siya sa gitara to.
gitara ko do. Ang sitwasyon mo ina. Manoy. Manoy. Do. Daw ko sa iyang gitara to agud makatukar sa. Manoy. Utot ko. Bisan mahinay lang. Apag... Itakuting-kuting hapon niyang gitara. Diyos ko. Diyos ko, utot ko. Nga kinahanglan nga mag-abot siya. Nga kinahanglan magpadulong diri ang tanan. Utot ko. Hindi. Nagkalugang pagpuyot sa gitara. Junjun! Nabuyot niya ang gitara. Junjun, utot ko! Junjun! Junjun! Wala na siya. Diyos ko. Tuod man mga kabyanan. Nag-abot man tuod ang ilang dalan ni Junjun og ni George sa panuhay na ang tanan. Nabanggaan si Junjun sa usa ka jeep sa dihang mitabok kini. Og buhi pa kini nga naabot sa ospital apan gibawian ra pod sa iyang kinabuhi. Sakit parandomon nga mawa ang imong pinanggang igsuon. Og labi sa tanan, sakit kaayo tungod do naman mo'y mga handumanan nga dili mahimong malimtan tungod duhara mo sa kalibutan apan mibiya ang usa matod pa dapat mawa ang usa aron magpadayon ang paaboton. Sa atong pagbalik sundan nato si George samtang gipaminaw niya ang CD nga gibilin sa iyang igsuon nga si Junjun. Usasan po na nga nalubong hakot mo to. Subong, ginipamanggian ko na ang CD. Ginpili niya sa ako. Kung mapli mo man nga CD manoy, pangayoon ako ang imong pasaylo. Sa dugay na nga pagpaliwala na ko sa imong pagmahal na ako is imong igsuon. Manoy, sa tibok adlaw nga naa ako sa akong konsyerto, ang imog yung pangalan ng akong pirming mahinumduman. Ikaw ang pinakamayong magulang alang nako maong mipalayo ko sa ato Tungod gusto na ko manoy nga ikaw lang ang pinaka number 1 sa mga tao. Tungod gusto na ko manoy nga ikaw ang always mananhaog. Dili na ko kayang tupungan ang imong ikasarang manoy. Pero ang akong pagmahal nimo isip ako magwawamawa. Ang dako kong respeto nimo manoy. Naarag hapon magpabilin diri sa akong kasing-kasing. Ikaw ang pinangga kong magwang. Pinangga ko kayo ikaw manoy. Ug salamat sa mga maayong Tudlo mo ka na ako.
Siguro manoy, kutom na lang nining record. Mapabati na ko nimo ang akong pagpangayog pasaylo. O kung mag-abot man kita sa wahi, unta, madawat pa ko nimo. Mapasaylo. Ug magakusti ka pagbalik manoy. Ug maghiusa na kita. Pag-abot niya sa panahon nga mulambo na ang akong gihimo pagpalayo nimo. Hangtod sa akong pagbalik manoy. Junjun. Sir, tubaga sa imong cellphone, sir. Wag na may nanawag nimo. Tabag mo, Tubaga sa sir. Tanawasan ako. Ay, ang barkada mo na si Nilson. Sige lang. Kay, unya na lang unya na. Yan na. Wala na gid kita sa balita kay John, oh. Di na yan si John. Kung ako lang, Oo. patay na gito siya. Kay Isa arong mabuhi siya tong dako nga jeep na nagbangga niya. daw gago mo. Maganda. Pero Wala siya kasundog sa atong galopad tayo. Daw mga aslo. kita. Di, yun. Oh. Mga na nga. Tup-tup subong. Ang tod karon ba? Wala ta mapriso. Kay the best time mo. The best? Tayo mo likaw sa mga pulis. Ano spelling? Pulis! Ay, Wala mo. Nabukay mo git imaya. Halo ka nga wala ko kay sula. Saan account sa spelling? police. Tarong di ay. Pero labay man ang akon toy. Kabalo ka mag-gitar. Kabalo gamay. O ari di ang gitar ni John. Ata. Gitar bala. Sige. Gitar abe. Abi. Pero hindi anay. Aw. Basi kon kalagon ta ni John. Ay, di na lang uy. Ilabay na. Hindi na ilabay. Hindi magilabay ah. Remembrance na nasabihan ta. Ilabay mo doong gago. Ilabay na. Karon tinapo. Ilabay na. Kay nikapati ko sa kalag. Gapati ka sa kalag. Ilabay Pero gapati ka man may pakpaka. Ilabay na. Hindi lang. Sige. Pamati, malaki magitar ko. Magitar ko sang... Kwan. Magitar ko sang... Dalawa kaming api. Ikaw ang dili. Kabalo ka magitaraw? Oh, pamati. Eh. Pamati. Sige. Ge. Ay. Intro pa lang na eh, daw sakwa na. Sige. Pamati, bala. Isa lamang talaga Gaganda ka magari. ang dapat na mahalin. Gitoy. Dalawa kaming sabay na mayroong suliranin. Di na lang ko tama niya. Di na ako kabalos. Pangas ka! Ikaw naman abi gitar, ikaw naman gitar. Ano ka nga ikaw kabalo mag-gitar? Hugit bala mo. Inang, siling mo, kabalo ka mag-gitar, kaginandi. Kabalo na ako mag-uwi sa gitar. Daw sa into, kabalo mo? Tiwas sa ito palang ikanta mo! Ha? Tiwas sa itong ikanta mo! Pero labay man ang akon. Di ba, sang una, gintuluan ka sa imululo. O hindi, mag-ubo. Nagatalsik imulaway, pro. Sako. Labay man ang akon, Ano na? Dahil balad na rin dabay. Anong la? Ang labay, di.
Ikaw, ganyan ba mo? Oh, Basta mo layo kayo mo yan. ikaw yan daw sa kulungo. Halain man na. Inang, tugtugi ko balang sang kwanti mabalak. Mabalak ako. Ano? Mabalak ako. Ano naman yung siyang bala ka, bebe? Sige, sige, tugtugi bala. Ato balang pitbull love. Apit tulap. Ay! Hindi man dito ba? Sala to ya. Pitbull love gani. Pit pulap balik. Pitbull love. Ay, pit pulap dahil. Spelling sang pitbull love. Ikaw, ara naman si Speedy naman siya. Si. Kapawan. Kaya. Intra. Ge. Oh, mahal kong Marilyn. Ikaw lang ang akon ginhigugma. Bisan ako ya adik, pero ikaw ang nakapaadik sa akon. Bisan gindala ka ni Julie, kag nagaopdanay ka mo ni Junmar nga kulungo. Pero ikaw lang ya ang akon ginhigugma. Ay, saksi ko pa ang nagagitara nga si Utoy. Siya ya ang akon gitarista. Bisan kami mga kulungo. Pero sa gihapon kami seryoso kung magpalangga. Bisan kami iyaamon mga adik. Oh, amo lang di akong balak, toy. Ay, ay, nausa mo. Toy, Din kayo mo yung Pero- paasa ka man yung buang. Ay, pero toy. mm. Naluoy ko ya kay John, toy. Kinsa na na? Gahibi ang akon ubos, toy. Unsa? Baw, may nagalakat toy, daw ang magulang na ni John mo. Mayong adlaw. Nooy. Sino ba yung matawag ini? May madlaw man. Noy. Ano ko tani? Abi mo, Noy, nagalakat kami pero nagagitar. Tanawa ba lang buli ni Toy. Ano ba na natawag sa matawag? Di Ay. siguro ni. Nagadali ako ha. Sa diin ka makanto, Noy? Nagadali ako. Dali ka mo. Baw. Si Totoy. Nag-intoy si Totoy. Si Intoy. Balik ko. Da, ha! Ho! Dala. Sige. Kaya ako ba? Kwan? Si Inting Buti. Suguton porol. Dito siya nga masol. Sa dagat sa Sikihor. Basta nga banol. Ikubit sa baso. Pagpilagitang sa iro. Namatid ang bakul. Ang upaw gidribol. Bulas basketball. May gwapa nga butang. May bungi na katawa. Giho ang extra. Ang libat o mata. Gikuha nga extra. Ginakaons buaya. Din. Natay makasugat nga gwapong tao. Pero bisan napatay si John, diligin naton malimtan ang iya ginbilin sa aton nga kaayuhan, no? Ikaw, Toy, kabalo magitar. Samtang ako, kabalo man magbinuang, Toy. Mapasalamat kita ya kay John ya, Toy. Di ba, Toy? Toy, abi siguro nila kon. Tob-tob na lang sa katubtuban nga pirmi na lang naghibi. Makadlaw naman ta. Nga. Pero may dola klaro utok. may kasugat nga agi, Toy. Toy, ano gani? Ano kanta sa agi, Toy? Gi, may adlaw, Gi. Sino ka mo inyo ya? Inang, kabalo ka man magkanta, Gi.
Hoy, excuse me. Wala ko sang time sa inyo, no? Kung sino man ka mo. Dobo angit kaya nga agi kaya. Hoy, agi lang ko ha, pero di ko buang. Hoy, Toy. nawala ka ng mga tulog, daw mga aloy ang kalimutan ninyo, ha? Ay, ano na isda? Labay manangakon. Hoy, excuse me mga... Hoy, Oh, Hoy, baho me? Baho. ambot sa inyo. Dira na gani ka mo. Labay man. Wisit yung adla ko. Agi. Hoy, gi, wata kami gi. Che! Yuti man to. Ambot ninyo. Baho ka buli. Oh, dali na. Sino kaya tripan mo? Pero labay man ang ako na. Labay man. Mabisita tato sa simenteryo bala. Simenteryo. Oh, Ano naman to? may nadumduman ko sang tion nga. Hindi ka magsiling nga, pati patay na ginutan mo. Hindi Manguha ko ya kandila ya. Nakadumdum ka sa tong tion, sa tion pa ni Mampur. Sa tion pa yan ni Mampur. Ang edad ko ya, ang edad ko, 15 anyos. Oh? Ano? 15 anyos. Sa tion na ni Mampur. Te. Karon niya. Oh, Saan naman eh? Ma'am Sipi na eh. Madi! Ma'am Six! Pero, makadto sa balay ni Dayjunjun Junjun naman. Oo. Wala mo. Magpaabot man tas ang aton mga pahasubo sa iya. Ay, yan po ta. O ba't kayo hindi? Hindi na kinakalan na Kay, Kay... pero anay ka. Mm. Bati ko, naka-order ka sang rilo nga toking. Talking. O, lantawabing oras. O, kuota na sa mga bag nga baho-baho. Ikaw gid bala. Nabuking mo gid ko ha. Hindi ba? Bisan dili taya bulag, pero may talking taya. Alas 2 na ya. Napay gamay nga tiniuna. O, napay kami nga tiniuna. Sige. Sige. Toy, labay ba na nga kon, Toy? Ato na lang siguro ibilin sa ital-ital lang aton kaugalingon, Toy. Ano naman nga talitala? Inang, matuwad ko. Matuwad yaman. Ano? Buang. Testing, mala, testing. Anong matuwad ka? Matuwad ako. Matuwad ko. Matuwad ka man. Hay, okay man. Ikaw bala mo. Ah, Nawala ka pa man tulog. ay, Tulog tublanay. ikaw yaw ay kabantulugan eh. Pero Toy, Kabalo ka nga mga pranita, mga adik, tama tulog pa. amogit, nagakatulog na tayo nga dahan, Toy. Pero Toy, Toy, dako kaya pitoy, no? Pero, anay ka bala kay ginsugot nga dasang aton, direktor nga si DJ Jiril. Nga i-greet ko nun ato ng mga tigpalamati ang mga enemies nyo masas wala. Sige. Mag-greet na. Ginagreet na ko si John Mar. Si Day Marilyn. Si Jolie Galea kay si Marilyn na. Ay! Si Julie man. Si Juan galit dira, sino pa tong iba naman? Oh, Si Kuya Misyo. si John Val. Si Kimberly. Oh, si John Val. Rosemary, Day. Sarami. Oh, Sarah Jane. kaganyo mo. Si tiging dira sa tindahan. Ato man nag-greet sila be kay. Kay mabakal tato kape. Si Tulor naman, ato man nag-greet kay Oy, Ate Lorna. Papilero. si Ate Etelda. Si Risa. Ikaw kita mo yung damay mo pa yung mga dimulis na. Dimulis na pil. Atong? Si Ate Ninit, ha? Bayo nga pagpamati. Sige. Toy. Ay man to nagsiling sila nga pasahan kuno sila sang Record. drama tang binuang. Pero labay man ang akon, Toy. Ginagreet ko gidiya si Jason Soria. Jason. Si Estilito Kabigas. Sino naman ito? Wala ko kilala sila. Sino na sila? Sila ya, mga membro na sa Enemisyo Massage. Okay. Kag si Kwandira.
Si Si Kuya Larry, o si Larry. Si TG. Si Yan Jima. tayo, no? Oh, si J kay si Ramil. Ha? Oh, si J kay si Ramil, ha? Sige. Sabi ha? Oh, di ka sa mga seryoso. Seryoso, Nga to sa seryoso. kulungo. Oh, Si John Mar. Si John Mar yan ang number 1 nga kulungo na ya. sinano ka ba? Oh. Kulong So, sige. Ato na takpan. Makanta kita nga duha. Mayabag naman gitara ko. Ang takotan isang paylo sa mundo. Sige. Makanta ta. Sige. Ako sabay. Sige. May payag akong gitukod Ha! to sa loyo sa bungtod. Ay atop kining nga tugon. Aligi kawayang buo. Susog pa to. Gigi. Inang. Toy. Ano na? Daw kulabos na gid kita sa tiyempo toy. Haw. Ti, wala mo na. Pambalon tanang mga DJB kay Dukaina ka pa ba niya? Dukaina ka pa yun. Dukaina ka pa yun. Kaya. Toy. Sample. Ma'am! Napanotoy ko kay... Hindi na lang nagpagpun isang piha kay basig may mo na piak pagpos. Ito yung musik. Toy. Mabala ko anay. Toy, antista matapos. Anong ibalakon mo? Anong ibalak mo? Mabala ko anay. Toy, para sa akon. Sa ako naman pinalangga. Ano ang aton nga itukarosin eh? Plakingi ko bala. Bahala ka na, day, ah. Kabalo ko nga nakabalo ka. Aha. Sige, abi. Nailang da. Hmm. Maminsar ko sang itukarta bala. Oh, Ate, amo na lang niyo ah. sige. Ano tayo di kuya kasulod ya? Balik. Balik ya? Doy, Panira sa muming kagadi mo yan. di kuya kasulod hadi. Balik. Sige, Bala. Sige. Balik. Siya ka gitara ko ah. Akong pinalangka nga Marilyn. Wala mo kami ginbilinan sa ngamon sudan. Pero ikaw ang pinakatabis magtigang sang kanon. Bisan pa wala ka diri. Apang ikaw amon ginasaliw sa amon istorya. Tungod kamo iya ni Julie. Maayo magatipan. Maayo tani si DJ Jirel. Kung nagapamati siya karon. Hindi na pagtapay si DJ Jir, ha? Kaway patani nga mabalak man siya. Kag mapalad siya sa iya nga desisyon. Kaway patani. Ay. Toy. Ikaw naman, Toy. Ako naman. Kanta lang bala, Toy. Oh, Kanta. anong katahon ko? Kanta. Dali, kay hapit na tamatapos. Anong katahon gani? Kwan. Bisan ano lang da. Ang sakit man Sige na, bisan gamay lang. Kay pambalo na nato ng mga DJ nga. Nagdala ka buhoy sa nga aton drama. Ate, Sige ah, sige ah. pakantahon na. Kanta ka na ya. Sige. Saydong bendor sa paradaan, adunay bendor sa tiyanggihan, may bendor sa kadalanan, sa bangkita o pantalan, inig parking sa sakyanan. May gitaro ka na Say. Sige. Pampalan talaga labis lang. Ato na sila pambalon. Sige, ato na takpan. Diin na tong imo nga kwana. Patugtugan na to. Ato na takpan ah. Sige, be. Ato na takpan. Ay di, ikaw na lang siguro. Ikaw lang siguro mga itasang kwan. May background mo na kay... Ikaw na lang ya. Panapos naman. Bagay na ya sa imo ya. Sige na bala toy. Ate, sige. Kay kuti-kutihan na lang imo kutihon no toy. Sige. Ge. Mga kaabyanan, diri na nagtakop ang aton drama nga aton ginatikuluhan. Igsuon ko.
Bisan pa man sa mga kakulian, apan na agyod sa atong huna-huna o kasing-kasing nga magpadayon sa unahan, dapat atog yung hatagag bili o dili ta magpada sa sulsur sa dautan. Kini atong sugilanon gihatagan og papel kinabuhi sa atong mga artista nila ni Ariel Mar Iscaro o Jerel Aurelio. Dagang salamat og diri na sa nato siraduhan ang atong drama og manghinaot mi nga nakahatag ng leksyon sa tanang tigpaminawan sa makapaminaw unya niini. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw ug maayong adlaw kanatong tanan. Og ganiya ang mga DJ nga nagdag kinabuhi ning atong sugilanon. Mayong adlaw, no? Adlaw gid sa Mayong. Pasensya lang ikaw sa among Ah, drama, pasensya. nga wala gid klaro ha. Oh, Ito wala pa gid sa plano mo kag subong pa lamang kami nakabalik sa mga drama, amo. sa drama naman. Oo. So pasensya lang gid kung So, ano ang amon oh. nga nakayana na Oh, mga mayong adlaw. listeners namon na. Sige. So, sa mga kwan diha, Sige. gi-attention. Hindi pa gipalata nga broken hearted. Oh, ay. Imo nang gisulti. Sige. Imo nang gisulti. So atong i-calling the attention si Aha. ang usa naman ka ang atong leon sa drama Sino naman Si- sino? si Junmar. Si John Mar. Oy, Oh, Dong cool. Junmar. Dong Junmar, Kung calling the makabatik kasi attention. no? Oh. Matiin naman namon na yabag ng mga drama. Oh. Pero ginpangabay ka ginamon, Dong Junmar. Oh, nga unta kung nakasabot ka ng unta, makakuyog ka sa among drama pohon no. Hatagan na natog time nga makahimo na sa tagdrama nga kuyog ba. Kay matod mo pa ang 3 kings. So karon 2 king. Talking pala. To- Hindi talking BP ha. Token. Sige. Oh, so ginapangandoy gidamon sa kahapong nagdaan nga ang mga membro unta, no, ang 3 king, no, mo kita ang nagdala nga silbi haligi sa aton programa nga Oo. mas maglapnag pagid niya ang aton mga record, no. Gani man. No. Iga masalamat gani kita no kay madamo gid gali isang kung sa Bisaya pagganahan sa aton mga record. Bisan di bala man kadi mao aton ka drama bala kay wala gid sa plano bala. Oo. Pero bisan mga medyo halo binuang, no. Oo, binuang gid kay ang gitarang kanta wala gid wala sang katiwasan kag asa wala sang Oo. Pero abi ninyo, no, si Kuya Jerel ang pinakadabis nga gitarista pod, no? Siya ang naagay talent sa gitar. Kita Bagos ko ginawa ko ni nagtig-anagan na ako mga todlo kay wala nang gidabi ko makagita-kita sang mayo kabali pasensya lagi ka mga sang sa mga greetings mo da karon ho. Kay basig na ay makakapi ani nga mga kauban sa diha. Ti ato ni Grit Liwat kay sino sa man daw mga tarso man tunduha kay na aw sino kita man siguro to gapon. Katugid si Toy Toy og si kuano si Mikoy gakuyog. Ay wala gid. No. So sa amon ato na mga komento. No. So si Ikaw DJ anay siguro mauna siguro. Do ikaw siguro anay? Ikaw gid permi ang una ya. Di mo na gani nga Mm. kuan may tama gid man no bisan sa duha ka mag-utod bala. Mm. Bisan kuan gila mayara gid jagid tawag bala nga kita nga black sheep gid bala no. Black sheep. Oo, kabudlay gid. Ate mo tong sa tion nga nakabalik na ini sa iya nga magulang pero wala na. Amo na to ang katapusan natin una nga sa pag-upod nila kay amo na gani naglain man sa sandalan, naglain man na nga direksyon nga ginsubay niya. Oh, instead niya Kay nagpagano siya bala sa gitawag ato nga kahisa bala. nagpadala siya sa Siyempre, kay. sa kwarta man, saka Kung sa Bisaya, unsa na sa Bisaya? na-impluwensya man siya bala sa mga tao bala nga siling ta bala nga mga tawag ta bala nga mga sagbot sa Katilingban. syudad na bala ho. Oo. Mga nagpagalgal siya dito, ti amo na nga. Dito gid siya na adto no. Abudlay gid madamo sa mga sa matuod nga realidad, madamo gid man sa mga kauturan ton nga nagtalang sa dalan. Ti. Isa si Junjun, no? Oh, si Junjun. Pero salamat naman kay kuano kang Kuya George. Si Kuya George. Abi nimo kay Jerel kana siya nga istorya Oo. sa Facebook. Nako usa ka friend niya, nakuha niya akong number. Oo. Gitiksan ko niya. Dugay na nako gi kuan gyud niya ato nang hatagag drama. Bahalag dili na naman pabati sa Facebook. Importante nga ato nang nahimo ang Sino nga? record. Sino nga friend man? Si kuan ato diya itimbaya si Mr. Joseph
Joseph. Hindi, La- Joseph nga atong kilala din. Dili. Joseph lain nga tanong. kuan. Joseph nga sa tapilido niya. Ay, Line nalimot na siya, ko. dili. Dili. Ah, Cited. excited. Kuan, Taga diin na siya. Taga Coronadal. Ay, layo No, pala, isa ah. ka karay, Sige. ah. Tapos, so, Amo na, gi-share na niya. Kita lang ko di bahala. Kuan gani. din-share ang atong drama? Gin-share niya ang iya story. Ang story Amo niya. na ron naton gibuhatan og Ah, okay. drama, no? Ah. Nga, Amo gali na gidyang imo ginkuhaan sang kuan gali nga atong idrama subong. oh, Iya gina story di ay. iyahagin na story. Di galing lang ano to, wala man to klaro atong pagdrama di okay lang to. Okay lang to. Ah, sige. Importante Sige, nga, total. gikuan na to dito mga importante. Silbidugang na lang to ang sa Sige. punta, oh. Apa naman to ah. Ah. Sige lang ah. Kabado naman mga listeners da. So, mo to no, Mhm. sa kuang side, mas nindot ang gibuhat ni Kuya George, kay iya man pagiglaban gyud ang iya igsuon. Bisan pa man niya, nibuwag ni niya, pero pinangga gyapon niya. Naagid niya ang pagka mapausanon, kung baga sa Bisaya. Tuod gid No. siya nga magulang kay. Tinuod yun siya nga magulang kay. Siyempre, sila nang duha na bilin. Gingabayan nga yang igsuon, pero ang yang igsuon gid amo ang Nangitapag, padalagid sa oh. bala. Dalagid siya sa tawag ito nga. Ah. Kanya. Oo, no, so, ari na ta sa atong mga greetings. Ikaw lang gid akong gipahatag og daghang komento god kay dugay-dugay pero nga di ka makakuyog. Kay sige lang kang kabisi, happy na ka mamiyor, no? Nya nagit sa kakauban nga murag matawag yun nato nga magluib nato ba Sino na? si Dodong Junmar kay di man gyud siya makaapil sa atong mga programa kay tungod labi sa kabisi. Pero kung himuan siguro na niya time makakuyog na siya, no? Magani, no? Ato lang lagi ikuling di attention si John Mar, no? Junmar, kung nagapamati ka, kung makabati ka sini, ati ginapangabay namon nga gitay time nga magkauban kitang tulo kay para nga mas nindot, mas maligri pa dato magihimo sa drama. Bisan tuod nga binuang na lang amon ng mga makaisuunan, makaigalaan sa kaigalaan naman noon. Mga kaigsuonan kay galaan pag yun, no? Di lang mga kasawanan kay lain base ma-technical mismo. Oh, lagi. So, Di lang makabanahan. Oh, kabanahan. mga kakuan lang, mga kapamilya. Kapamilya na kapuso ah. No, so, ako lang gipanginaot nga pero minani natong makauban si DJ Jerel sa atong Okay. programa permi, no? No, ang time lang yun ang atong agdon. No? So, sa greetings, Kuya Jerel, una. Sino nga? Ha? Ginagreet ko dara si Inday Marilyn. Si Inday Marilo. Si Dodong si Jamie, no? Oh, Kag sino pa nga ibang dira sa bibi i-apil tabi tong uban sa uban mga grupo para makamalay si Dodong Markim to. oh, si Dong Markep, si Dong Ruinis, Oh, no? kana we. Oh, kana, si Leros Mare. Franco Nel abi. Oh, Franconel, si Benji Santorita. Oh, kana we. Oh, si Kuya Amanti, si oh. Mr. Amanti Gokor. No, ana bala. Oh, si Inday Amilin nga upod mo, no? Kag si Jan Sabate. Oo. Oh, si Jan Sabate. Si Randy Claveria, Oh, si Nelson. Oh, Sino Nelson, apelyido ni Nelson ha? gani? Ano to bilido niya? Sige lang. Kay basta mo na. Oh, basta na kay mga upod, no? So, diri na naman sad namon siraduan ang programa nga kahapong nagdaan with DJA, DJ Jerel and Dati Flor, no? Kag sa iban pa nga mga members. Nga sila Jolie Dante, Marilyn Bacoy, Maria Oo. Janel Estremos, si Kuya G. John Bell Bachiller. napadra sa akuan. Oh, Ako sa dira. kabay patani nga pagwa ta sa bikere, no? May tinapay nga libre. Galing lang, masubo lang pamalandungon nga hindi kiri magapaalaw. Kabalo ka na sa Oh, magapaalam lagi, na dugay-dugay. nagapaalam. Sige lang kayon sa Yeah, oh. So ato nanay pangayuan sang gamay nga plucking si Kuya Jerel antes ta magtakop, no? Ano Ang nga iyadra to, special nga tugtog abe. Ano nga No? tugtugan naman. Sige, abe kay do tugtog plucking tugtog pa, oh. Yabe. No, so dagang salamat o gumayong hapon sa tanan. Okay, so dagang salamat. Gamay lang. Kay Gamay lang kay kulabo na to sa time, no? Pag kulabo sa gilang panahon.
Oh, sige, daghang salamat na lang sa mga makapaminaw niya ani, no? Mayong hapon og manghinaot mi nga nakakuha mo leksyon sa among sugilanon nga Sige lang kay madama pa man sang kahiginan nga makatama pa gid kami kag kabay pa manginaot mi nga makaupod na ginamon si Dong John Mar kay para mas sadya pa gid ang aligre pa gid ang amon nga pagdrama bala. Oh, so sige, so sa ngalan na lang sa mga membro sa kahapong nagdaan sa group nato sa Facebook. Ako lubos nga magpasalamat kag dili lang nga pasalamat nga hangtod sang tunag nga di ta makabalik no. Makabalik so kita, nagitay basta- time nga makabalik no basta magkaabot na ang mga matag usa nato ka grupo no. Tatagan ta sa mayong lawas kay halong-halong itong mga Hatagan ta sa mayo nga lawas kag hatagan ta pagkaon no. Eh important. So ini So ini naman si DGA Ariel Mar Iscaro nga magpasalamat sa inyong pagpamati mayong hapon. God bless yung sa inyo mga hinigugma namon ng mga tagpaminaw no. Oh. Sakto ba ako mong Bisaya? Oh. Sa ngalan na lang sa tanan nga mga membro ini si DGA kag ang ako no pod. DJ Jarrell. Madamong salamat kag I mayong love you hapon. all. Bye.